Mga kabisdak! Ania na ang atong magazine! Bisdak! Kabisdak ato ani gikan sa bagatan hangtod norte. Isan asa mapadpad bisayang dako makalupad. Mahigugmaon, matinahuron, matinabangon, mapasigar buhok. Bisayang dako ehemplo sa maayong lumulupyo. Ani anabay ato ni bay original ni bay Bisdak Magazine bay. Ang Bisdak Magazine mapalit sa Newsboys ug sa inyong suking tindahan. Mayong adlaw kini si Jason Doval ug kini ang Sun.Star Pilipinas. Angay na banglikayan nato ang mga processed meat sama sa bacon, hotdog, ham, sausage ug corned beef. Matod sa World Health Organization kun WHO nga kini mga processed meat sama ra usab sa sigarilyo tungod sa ilang carcinogen content o sa kini ka substance nga makaplagan dili lamang sa sigarilyo kundi apil na sa arsenic ug pesticides nga mao'y hinungdan sa sakit nga cancer. Ang International Agency of Research into Cancer kon IARC sa WHO miingon nga sa 50 ka gramos nga karne nga makaon matag adlaw o duha ka rashers sa bacon adunay 18% nga risgo sa colon cancer. Apan giklaro sa direktor sa IARC nga si Christopher Wild nga ang ilang rekomendasyon mao ang paglimita lamang sa pagkaon sa mga processed meat. Wala specific nga dietary recommendations ang WHO apan sila miingon nga ang risgo magdepende sa gidaghanon sa gikaon nga mga processed meat ug sa klase sa pagluto niini. Gianunsyo sa PDP-Laban nga mo substitute si Davao City Mayor Rodrigo Duterte ni Martin Diño sa pagkakandidato pagka-presidente sa 2016 elections kung ugaling mo-withdraw o i-disqualifika sa COMELEC ang kandidatura ni Diño. Ania ang pamahayag sa PDP-Laban gikan sa Sun.Star Davao. Wherefore, be it resolved as it is hereby resolved to substitute Martin Bobot Diño in case he withdraws from the presidential race with Mayor Rodrigo Duterte. Ang maong presscon gipahigayon sa Pasay City kagahapon. Matud sa PDP-Laban nga si Duterte lamang ang kinakusgan nga presidential hopeful sa maong partido. Wala pay kumpirmasyon o komento si Mayor Duterte sa maong statement. Kinahanglang mangayog pasaylo ang mga anak ni kanhi Presidente Ferdinand Marcos sa mga Pilipino. Mao kini ang pamahayag ni Presidente Benigno Aquino III ato sa usa ka news forum sa mga foreign press sa Parañaque kagahapon. Nasayod si Aquino nga dili angayang basulon ang mga anak sa sala sa ginikanan. Apan nagtuo si Aquino nga tungod kay misulod na sa politika ang mga anak ni Marcos, kinahanglang ang apology aron makaabante ang nasod. Mato ni Aquino nga ang solusyon magsugod sa pag-angkon sa problema o di ka sa saktong pag-ila sa mga problema. Dugang pa sa presidente nga mapasayloon ang mga Pinoy. Gianunsyo sa White House ang pagbisita ni US President Barack Obama sa Pilipinas sunod buwan. Wani sa Pilipinas si Obama aron motambong sa APEC Summit nga kasamtangang gipahigayon dinhi sa nasod. Gawas sa Pilipinas, bisitahon sab sa presidente sa Amerika ang Malaysia ug Turkey alang sa G20 Summit. Gikatakdang mobiyahe si Obama sulod sa Fil-Am kaadlaw sugod Nobyembre 14 hangtod Nobyembre 22. Ug gani ang mga balita gikan sa ubang bahin sa nasod.
Napildi ang Filipino-American singer nga si Amy Vachal sa knockout round sa The Voice U.S. Gipasikat ni Vachal ang iyang cover sa kanta nga A Sunday Kind of Love ni Etta Jones. Nakasangka sa Fil-Am singer si Maddie Davis nga mao'y gipili sa iyang coach nga si Pharrell Williams. Human sa gihimong desisyon ni Williams, daling mipindot sa ilang steel buttons sila si Adam Levine ug Blake Shelton aron maangkon si Vachal. Apan gipili ni Vachal nga maapil sa Team Adam. Sulod na si Vachal sa live playoff sa maong singing competition diin makontra niyag balik si Davis sa Team Pharrell ug laing mga pambato sa Team Gwen ug Team Blake. Alang sa uban pang showbiz chika, bisitaha ang celebrity.sunstar.com.ph ug i-follow pod mi sa Twitter at Sun.Star Showbiz. Sa Lotto results, wala nakadaog sa mga premyo sa 649 Super Lotto ug 642 Lotto sa mga bula kagabi. Bulahon unya ang 655 Grand Lotto ug 645 Mega Lotto. Ania ang balor sa dolyar gikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Mosunod ang kapalaran gikan sa Sun.Star Super Balita. Dili natapos ang atong mga balita karong adlawa. Alang sa dugang pang updates, bisitaha ang www.sunstar.com.ph. I-follow sa mga updates sa Twitter at Sunstar Online ug sa Facebook, Sun.Star Philippine News. Kini si Jason Doval ug kini ang Sun.Star Pilipinas. Welcome to the newest member of the Sun.Star family, My Sun.Star, a mobile application that allows you to remove all the online clutter and focus on what you want, what you need. To enjoy our latest edition, you must have an Android device, a mobile phone or tablet. Go to the Google Play Store, type My Sun.Star in the search box. Click on Search. Once brought to the application, click on Install. Wait. When download is complete, click Open. You will be brought to the login page. You may use your Facebook or Google Plus account to register. If you are already logged into your Facebook, registration is automatic. Next, select your interest. Click on at least 3 categories and at least 1 location like Cebu or Davao or any of the cities in the Sun.Star network. When you're done, click on Done. Great selection! If you do not select any category or location, you will automatically be brought to the News Bits section where you can find, in one glance, a list of news of the day that you should know. If you have selected your interest, the News Bits will be the first list, followed by different categories that you chose. This way, you do not see all the other news and articles that will not be relevant to you. What you see is what you want. If you want to add more categories, click on the menu icon on the top left. Choose My Interests. Select again. You will also see in the menu information prepared specifically for the mobile app. These are Lotto, classifieds on jobs and properties, and obituaries. What makes My Sun.Star different from the Sun.Star website and the responsive mobile site is its customization feature. You be the judge of what is news to you. This app will also be available soon on the Apple Store, so those with iPhones and iPads can enjoy My Sun.Star. Thank you!